Karon nga oras magtuon na pud kita sa pulong sa Ginoo. Ang atong pamalandungan kining sa ingon sa John 10:11 ingon pa dinhi sa pulong sa Dios, I am the good shepherd. Nganong gitawag man si Jesus Christ nga the good shepherd? Number one nga rason because the good shepherd die for the sheep, no? Si Kristo gitawag siya nga maayong magbalantay tungod kay siya namatay sa iyang mga karnero. O salamat ta nga gipakamatyan ta ni Jesus kay sa tinuod lang ang atong destination nga mga tao linaw nga kalayo, but salamat sa grasya sa atong Ginoo, salamat sa iyang kamatayon dito sa Cross Calvario og kita nahatagan og kaluwasan kung kita motuo kang Jesus Christ nga atong Dios og manluluwas. Ikaduha nga atong makita nganong gitawag si Jesus nga the good shepherd because gihigugma ta niya, no? Gihigugma ta niya. Sa tinuod lang kung wala tay gihigugma sa Ginoo, ambot lang sa may tabo nato. Salamat gyud sa iyang gugma og tungod sa iyang gugma nato og muna ingon ako ganina namatay siya sa cross sa Kalbaryo. Og salamat kay gihigugma ta niya og andam ang Dios nga ihatag ang iyang kinabuhi para lang kita mahatagan og kaluwasan. Dili lang kay gihigugma ta sa Ginoo. O ikatulo nga ato makita, the good shepherd leads and protect the sheep, no? O salamat nga gigiyahan ta sa Ginoo, giprotektahan ta sa Ginoo, kay kung di ta protektahan sa Ginoo, dili ta ampingan, wala gyud tay mahimo. Apan salamat sa grasya sa Dios. Salamat yang atong Dios, good shepherd, maayo siyang magbalantay ug naa siya kanunay nagalid sa atong kinabuhi, nagaprotekta sa atong kinabuhi. Muna igsoon atong makita nga nung gitawag siya the good shepherd tungod kay naa siya kanunay nagaprotekta og nagaamping sa atong kinabuhi. Ikaupat nga makita nato nga rason nga nung gitawag siya the good shepherd tungod kay nasayod siya sa iyang mga karnero. No, sa tibuok kalibutan pila ka milyon nga tawo, no, nga naa sa tibuok kalibutan. Pero igsoon, salamat nga nailhan ta sa Ginoo one by one, no? Kabalo ang Ginoo sa atong pangalan, kabalo ang Dios sa atong kahimtang, nasayod siya sa atong kinabuhi. Kay kitang tanan na ilhan sa atong Ginoo. Og mao na no nga pasalamat ta kay naatay Dios nga maayong magbalantay og naa siya kanunay nagagiya og nagaprotekta kanunay sa atong kinabuhi. I hope nga kini nga mensahe maka-encourage nato nga naday Dios nga maayong magbalantay ug naa siya kanunay nagagiya ug nagabantay sa atong kinabuhi. Ug ang Dios magapanalangin sa iyang pulong.